Usa ka adlaw una ang full implementation sa face-to-face classes karong adlaw. Gilamoy sa kalayo ang Camp JMC Elementary School sa Manolo Fortich, Bukidnon. 15 ka mga classrooms naugdaw. Ang detalye sa report ni James Pauloyap. Sa video nga kuha ni Paul Pilotos, makita ang kalapad sa danyo sa sunog nga miulbo pasado alas 3 sa hapon, adlawng Martes, sa Camp JMC Elementary School sa Barangay Agusan Canyon, Manolo Fortich, Bukidnon. Sumala sa kabumbiruhan, gama sa light materials ang istruktura sa mga eskwelahan, butang nga paspas ra sab kining gilamoy sa kalayo. Matud pa, sa wala nga bahin sa atubangan nga building, natala ang dakong pag-ulbo sa kalayo. Ang first responder na mga security sa Del Monte, ilang tistingan pagpalong, pero tungod sa kadako, wala nila napugnan. Pero diyan na nakita ang pagsugod sa kalayo. Tungod sa hitabo, naug daw ang 15 ka classroom sa tulunghaan ug laing duha pa ang partially damaged. Sa tala sa BFP Manolo Fortich, kapin 11 million pesos ang damyo sa maong sunog. Swerte na lang kay walay klase atol sa paghitabo. Sa investigasyon sa kabumbiruhan, faulty electrical connection ang usa sa mga ginatudlong hinungdan sa sunog tungod na sabkuno sa kadugayon sa maong building. Doon na say pahimangno ang kabumbiruhan. Ang sunog, malikaya nato or ma-minimize nato kung safety lang gid ta sa atong matag balay, sa atong establishmento asa nang trabaho. At kung natay mga appliances na mga connection wiring, kung daan ang balay, ato yan ang ipa-check nato sa mga certified na mga electrician. Sumala sa tagdumala sa Camp JMC Elementary School, suspindido una ang klase sa maong eskwelahan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauloyap para sa One Mindanao.